gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong iampo padayon ang mga katawhan nga nagkabangi karon nga maghigugmaay unta nga ang kitang mga katawhan labi na ta mga Kristiyanos mangandoy ta ug mga langit nung kahimtang dili lang sa kalibutanon nga pagpuyo. Ato sang iampo ang atong mga kaigsuonan nga siging suporta nato dinhi sa atong mga proyekto, atong mga benefactors and donors na siging palit og mga slots aron matuman ang atong gipangandoy nga makatukod taning atong kumbento. Nga unta ang Ginoo muhatag kanila sa mga grasya nga makapalipay o makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kadamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas, patalinghugi ang among pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Nahiubos ako pag-ayo ug naulaw ug sa ingon naghupaw ako ug mihila. Unya sa akong pagpugong sa akong mga luha, nagampo ako sa pag-ingon, matarong ikaw o Ginoo. Maluluyon ikaw sa tanan nga imong gibuhat, matinumanon sa imong mga paagi. Ikaw ang maghuhukom niining kalibutana. Nangamuyo ako kanimong kaluy ako. Ayaw ako siluti tungod sa akong mga kasalanan, bisan gani tungod sa mga sala nga wala nako hisayri. Ang akong mga katigulangan misukol ug misupak sa imong mga sugo, apan ayaw ako siluti tungod sa ilang kasalanan. Gitugot mo nga ang imong katawhan masakmitan sa ilang mga butang nga sila mabihag ug mapatay. Gihimo mo nga sanglitanan ang among katawhan nga sila tamayon ug yamiran sa tanang mga nasod diin imo kaming gipatibulaag. Masabo gihukman mo ang akong mga katigulangan tungod sa ilang kasalanan ug gisilutan mo ako tungod sa akong mga sala. Nagbudhi kami ug nagsalikway sa imong kasubuan.
Busa ang silot mo kanamo sa kanunay matarong gayud. Karon himua kanako sumala sa imong gusto. Kuhaa ang akong kinabuhi ug palingkawasa ako niining kalibutana. Pabalika ang akong lawas ngadto sa yuta. Maayo pa nga mamatay ako. Nagantos ako sa mga insulto nga dili angay kanako ug nawad-an ako sa paglaom. Ginoo, itugot nga matapos ang tanan kong mga kaguol ug dada ako nganha sa imong walay katapusang pahulayanan. Ayaw isalikway ang akong pag-ampo, palabihon ko ang kamatayon kaysa pagpuyo niining kaalaot o pagsagubang niining pait nga mga insulto. Niadtong maong adlaw sa syudad sa Ekbatana, sa Media, nahitabo nga si Sara, anak sa usa ka tawo nga ginganlag Raquel, giinsultuhan sa usa sa mga sulugong babay sa iyang amahan. Si Sara naminyo sa makapito apan ang daotang demonyo nga si Asmodeus mipatay sa tagsa-tagsa kabana sa wala pa mabug-os ang kaminyoon. Ang sulugong babay miingon kang Sara, ikaw mamumuno og bana, tan-awara ang imong kaugalingon, pito na imong bana apan walay usa kanila nga nakapuyo og igong gidugayon aron makapanganak ka. Nganong magpuyo ka man, uban ka namo. Nganong dili ka man mulayas, ug mutipon sa imong patay, nga mga bana. Hinaot untang dili gayud kami makakita og usa mo kaliwat. Hilabihan ang kaguol ni Sara. Mihilak siya ug misaka sa ila, ug buot gayud siya maghikog. Apan sa pagpalandong niya, miingon siya sa iyang kaugalingon, Dili ako magbuhat niini. Ang akong amahan, insultuhan sa mga tao ug moingon sila, aduna kay bugtong anak nga babay, nga imong gihigugma pag-ayo apan naghikog siya, tungod kay mibati siya sa hilabihang kaalaot. Ang maong kaguol magdala sa akong giuban nga amahan ngadto sa iyang lubnganan ug ako'y pasanginlan ni ana. Busa dili ako maghikog. Mangamuyo lamang ako sa Ginoo nga iya akong tugutan nga mamatay aron dili na ako makabati og mga insulto. Unya mitindog si Sara duol sa bintana, gibayaw niya ang iyang mga bukton sa pag-ampo ug miingon siya, O Dios nga maluluy-on, angay sa among pagday, pasidunggan unta kanunay ang imong ngalan, hinaot unta nga ang imong mga binuhat, magdaig kanimo sa kanunay. Samtang si Tobet ug si Sara nagampo, ang Dios didto sa langit nagpatalinhog sa ilang mga pag-ampo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. O Ginoo, akong Dios, nagasalig ako kanimo.
Ayaw ako pagkaulawi, ang akong mga kaaway, dili unta maglipay, bahin ka nako. Walay magapaabot kanimo nga maulawan sila, nga saway pagmatngon, dili magtinumanon. Kanimo, Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ang imong mga paagi, o Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Kanimo, Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Hinumdumi ang imong kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo gikan pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Kanimo, Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya may mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus, mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo miingon sila, gisulat ni Moises kining balaura, kun mamatay ang usa ka tawo ug magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga asawa sa biyuda aron sila manganak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan naminyo ug namatay nga way anak. Unya ang iyang manghod ng asawa sa biyuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mao usab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon naminyo sa babae ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang patay,
Kang kinsa man siyang asawa nga silang pito nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo ug nasayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magminyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang paniini bahin sa mga patay nga banhaon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay, busa nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usas mga importanteng kamatuoran o gitudlo sad ni Kristo nga didto di ay sa langit wala nay magminyoay, nga kining kaminyoon kutob ra gid ni dinhis kalibutan. Abot na dito sa langit, wala nay minyo dito. Muna sa may buhaton, ninyong mga minyo, ha? Higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong pamilya. Mao jud ay buhaton, ay pagsigig higugma ng imong anak, imong bana, imong asawa labaw sa Ginoo. Kay inig-abot na to dito sa langit ug malangit man ta, wa na gyoy minyo dito. Mao na giling nga imong tupad. Ning nadi na lang kata magminyo. Ana. Aw na man say mga minyo ninyo, mao lagi ayaw lang gyud higugmaa ang imong pamilya labaw sa imong paghigugmas Ginoo. Kay wa ginay ayo nganong kan amay imong higugmaon ang mahanaw ra. Kadto higugmaa ang di mahanaw ang Ginoo. O yun mo dili. O kana. Nya unsa may mahitabo kon ang Ginoo mo atong higugmaon labaw sa atong pamilya, labaw sa imong bana, asawa, anak, ginikanan. Makamautang mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Muna si Tobit diri sa atong unang pagbasa, nagmahay siya sa Ginoo. O gani gusto na siyang maghikog, pero ni-resolve gyud siya. Kaya tungod sa kalisod na ba siyang pamilya ba? Nabuta siya. Tungod sa kalisod sa iyang pamilya, nakamahay siya sa Ginoo. Nakahuna-huna siya nga sa mga sala tingali ni sa akong mga katigulangan. Mauning naingon ani ko, bisag gabinuutan ko. Nagmahay siya. Pero nibalik siya sa pagsulti nga ang imong kabubuton Ginoo mo'y akong sundon. Kung imo kong patyon, okay rasad. So wa na siya magmahal siyang kaugalingon, wa na siya magampo nga kining akong asawa, kining akong anak, maayo untang kahimtang, maayo unta ko ni akong pagkabuta, wa na. Ning abot siya sa point kaningon, ikaw lang gyud magbuot Ginoo. Si Sarah sad diri sa atong Ebanghelyo sa unang pagbasa, gitamay kay kapito siya na minyo, nangamatay ang iyang pito ka bana, kay gisudlan siya atong yawa nga mamumuno og bana. Say gana tong yawa ato.
Daghanam sa din ni mga ngandeng yawa din ka ni bunyagi ning yawaan eh. Kisa to nga na to atong yawa limot man ko adto. Nanto daotang demonyo nga si Asmodeus angan sa yawa nga dautan nga nisod ditong Sara nga ang istorya kuno ani nga inighumas kasal wa man to sila'y sex before kasal kay kuan man to pugnan man to sa mga ginikanan niya pag humag kasal inigumang yung hikay manghigda dayon na sila mao palay inighikap sa bana patay dayon mo nang ingon diri wa gyud wa makonsumate wa mahingpit ang ilang kaminyoon kay inighikap pa lang aksyon hikap patay dayon ang asawa na sang usa inigdog pa lang wap agad sila makahimo sa lawas nun na pakighilawas patay dayon pito ka bo patay mao na nga gitamay siya ingnan siya sulugoon siyang ginikanan hawa na diri oy matakdan pa lang minimo na am kayawa diha sinan ka imong maid mo insulto na nimo mo to si Sara naghunahuna na sang maghikog pero niingon siya kun ako ning buhaton bugtong anak rabako sa akong amahan ang ako na sang amahan mo ipakauwawan isurrender ko nis Ginoo niya ang Ginoo na mag-igo nako kun iya bakong patyon so surrender gyapos Ginoo mo na sugod karon kamong mga bana higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong asawa kamo sa mga asawa higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong bana kamong mga ginikanan higugmaa ang inyong mga higugmaa ang Ginoo labaw ang inyong mga anak mausad ang mga anak mahigugma sa Ginoo labaw sa inyong paghigugma sa inyong ginikanan mao na siya sakto gitawag na siya practice ba dito sa langit mao bitan na dinhi sa kaning Eucharistia kining atong misa mao man ni ang practice nato sa kinabuhi sa langit mao bitan ang moingon ko ninyo nga kanang inigingon ipakita ang panag-inig suunay dili ninyo tudloan ang mga bata nga magsigig amin mudagan nga tos gawas mubaktas nga respikas kay magsigig amin anang ilang mga tiya mga unsa pa na diha di na mao ang liturgical action diha nga gitugot nato yango lang ana ngano man tungod kay ga-practice ta nga managsuon ra tang tanan dito sa langit wa nay labaw nato Ginoo ray labaw kitang tanan nagsuon mo na kanang mga tawo nga nahigugma sa ilang bana attach kay bana attach kay asawa attach kay anak attach kay ginikanan tuan na nas impierno di nakaabot og langit wa din nagisulting Kristo kinsa to nga mahigugma sa iyang amahan inahan igsuon asawa bana sa iyang balay ug sa iyang kaugalingon labaw kanako dili angay kanako kasayo na sabton ingkaw niya pader amon lang ning pasagdan among anak aw nahigugma man kas Ginoo sunda ang gisultis Ginoo unsa may gisultis Ginoo para sa mga anak mga anak sa to tahura ang inyong mama ug papa ayaw silag palaguta mo na mga anak di yun magtinapulan kay sugo mas Ginoo bisan pag ang ilang mga ginikanan mga yawanon kay batasan sigig pangasaba siging panaway siging kanaganing yaw-yaw mga demanding kay tanan ana di moingon ra mga anak nga okay ra gid ni total mamatay ra man ni siya mamatay ra gid ni igabot na mo sa langit dili na maninako siya papa di na ninako siya mama igsuon na lang ninako ako lang gining paminaon ako lang gining sundon ako ning tahoron total sa dili madugay mamatay man gid ni siya ana
Samtang dip ako mamatay, samtang dip ani siya mamatay, ako giyong higugmaon kay sugo nis Ginoo. O di ba? Mga bit imong bana, nganong masuko pa man ka, nga nangigsuon raman na sa silingan. So, ato sa nimong kabit, yango-yango kain sa, ngano man kaday, gayango-yango, makanakon sa akong gipakita ang atong panag-inigsuunay. Naamaday di akong igsuon des inyo, ana? Yung ka nabuang na, may tong kabit ba, nabuang naman tingin ni bayanan, anong nangigsuon naman ni nako? Nga may dahin ka, di bitaw dayoy, gusto lang unta ko ba, nga malangit ang tulo, ana, nya kamura bang duha, murag padong na mo sa impirno, kay di naman na sugos Ginoo ang inyong gibuhat, supak naman na sa sugos Ginoo. Ana ba? Kay kundi ta mahigugmas Ginoo ingon aning paagiha, mura nagkitay Ginoo, kita na'y mo secure sa atong kaugalingon, hangtod na lang noon magbuhat na ta og supak sa gitudlo sa Ginoo, nganong daghan marong mga bakakon. Kamo wa mo mamakak. Ilingay mo tupad na, wa ka kapamakak. Ingna. Oh. Mga bakakon kayo, nganong mamakak man, kay nahigugma mas kaugalingon labaw sa Ginoo. Mo nang mamakak. Nabisan kay dinhi sa ato ganing social media, daghan kayong bakakon oy. Gahapon ana sa toy nag-text nako katong ato dinhi gisulti nga nangilad nga gigamit ako nga sayo pra bang spelling basig iya sa narong koreksyonan. Natanawan ninyo nasa screen. Kana si Crescenciano Ubod na gipost pang among dagway in taon ni kaning Bishop Abit Oy haron kunuhay nga kuan nangita na sa kwarta nya naarabay gustong mo donate nya dali kay mo reply sayo pra bang spelling sa kungan mangilad gyud ba di man maikog mangilad gamiton ang pari gamiton pag yung simbahan doon na naiguan na niya sa una padayon lang yapon karon niingon na sad na nga balhinonon kuno ko awasan no siguro balhinonon balhinon na kuno ko mo na magdali-dali kuno pamalit og slots hutda dayon ninyo palit ang slots kay balhinonon nako ingon ana mo nang na ako na mo donate untag 58,000 ang pila pa to maghimo-himo lang yung istorya ba diin man na siya nakaton ana dito na siyang pamilya kaysa iyang pamilya doon na sa dito yung mga bakakon way klarong pagtudlo ang ginikanan niya nga nag-ingon ayaw gyud pamakak kay di ka malangit ana dawata lang ang kakabos dawato nato nga watay kwarta sama ni Tobit kay kung di ta mo dawat nga kabusta di ta mo tuos kay ingong Ginoo nga bulahan kamo mga kabos mangita tagpaagi bisag unsa na lang para makakwarta hangtod ato na lang ilad-ilaron ang mga tao gamiton pa nato angan sa mga pari og sa mga other persons no ako wa jud ko mangilad ninyo nga niingon ko pamalit mog slots kay naapatay pila di kabok 52,873 slots sa SBF DAG para sa atong kumbinto di gini para nako para ni sa simbahan para ni sa inyong simbahan kay kamo may taga parokya ako pila na lang tuig gikan karon wa na og di mamatay mabalhin gyud mawa ang gyud ko dire pero para ni sa simbahan ako apil sa kog palit og slot nga tungod kay niin man ta sa social media unsa sa gibuhat sa uban hala ang atong mga homily ilang ipangmutang sa ilang YouTube sad nga channel butangan pag yung mga caption nga laway kay istanan ako para bang naong ibutang didto kana bang kaning tawhana kaning ga-vlog nato daghan-daghan man sila pero niya sa ga-vlog nato ako na ning giwarningan ibalik ko nigsulti karon di lang ko nihinganlan bisag nagkita na mi dinhi ngano man ka Brad nga imo maginang butangan ang akong title sa akong homily anang mga laway kaayo o bugal-bugal o katawanan nga mga titulo ingon ana jud ka kamutamay og pare
Nya nakakwarta pag yung kaana, pastilan. Diin bang kanakato ni ana dito gihapon as pamilya nga wa magsulti nga higugmaa ang Dios, tahura ang mga sinugo sa Dios. Kay matod para ba ni Kristo ang mudawat kaninyo, midawat kanako og midawat sa nagpadala kanako. Bugal-bugalan nimong pare, butangan pa nimong title nga katawanan aron attractive, unya inigtan-aw sa mga tao, mo view dayon aron naa kay kwartang madawat, pastilan. Diin man tao na nimo makuha ng batasana, mas gihigugma nimo ang kwarta kaysa dignidad sa pari nga naningkamot in taon pag tinarong sa kinabuhi. No? Tungod lang kay makakwarta ka ana, tungod lang kay mapahimusla na nimo ang paria, kung mao nimong i-title daghan dayong mo view. Ato dinhi ang atong kaning atong YouTube channel ug matay post kada adlaw. Moabot na lag duha ka adlaw, maglisod pag 30,000 ang mo view. Ang iya dito daghan na kay mo view kay bugal-bugal man. Ay, ikaw Brad, basig di ka malangit ha. Nga nagkita na mi ana dinhi, nagsuri na siya pero gibalik lang yapon. Kana bang wa tay baruganan ba? Tungod kay wa tay gugmas Ginoo. Mas gihigugma nato ang atong kaugalingon. O na ako karon ninyo, nag-view mo or kamo dinhing nanimba, sige kog hangyo ninyo nga suportahi ang simbahan. So kining atong YouTube channel, maonay sunda. Ayaw mo pagsigig view, labi na mga bugal-bugalo na sa mga buutan ng mga vloggers, magsige maginagingon, suportahin ning channel ni Padre Siano ha. Okay kayo na siya. Nya daghan pa kay siya viewers. Malipay rasad ko, labi nagnindot sa dangyang ipang caption. Sige, kanindot ana, i-share nato ning akong homily og naa may makagusto ani, makagusto man mo ani. Sige. Nya ako sad mo ingon sa ko ninyo, suportahin ning kaning atong YouTube channel. Sa tinganan ni atong YouTube channel, Padre Siano Ubod. Kana maunay ngan nga inyong suportahan, dili nang lain nga mga ngan. Kanang ngana unya naa diha murag 100 ko ana ning ato 50 kapin ang atong subscriber, jutay pa in tao na kung atong itandi niya ng ubang milyon-milyon na, pero di na mo importante mo support mo view mo like mo subscribe baka mo share unsa may tumong aron na do natay madawat nga share ni ining atong gibuhat nga financial nya itabang nato sa atong mga kaigsuonan, dili na para nako nga tag-iya aning maong account. Pasalamat lang pud ta sa YouTube platform nga mihimo niini og sa kanang sa Facebook nga mo share sila, although business man pero at least nag-share sila nganhi sa mga tao nga nakatabang pod sa ilang business. Sama nato katabang tagamay ana. Pero kining tanan dili ni paghigugmas kwarta, ang pagsunod sa Ginoo, ang paghatag og pagsabwag sa mensahis Ginoo nga ang langit mas importante kaysa kalibutan. Ang Ginoo mas importante sa atong pamilya. Dili ta makahigugma sa atong pamilya kung dili ta mahigugmas Ginoo. Musangko ratas inilaray, binakakay, inawayay og panagbuwag kay wa man ta mahigugmas Ginoo. Mo na ang Ginoo niingon, wa nay minyuay didto. Ang Ginoo mao'y Ginoo sa mga buhi, higugmaa ang Ginoo. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong gibayaw ang akong kalag. Ngano man kay ang kalag din ana magminyo, ang kalag di na manginhanglag balay, ang kalag di na makinahanglan og kwarta, ang kalag di na makinahanglan og mga degrees, mga professions, mga title sa kinabuhi dinis kalibutan. Usa ra jud gikinahanglan sa kalag, Ginoo. Matod pa sa ubang salmo,
My soul is thirsting for you, O Lord my God. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, O Ginoo. Kana ra jud gikinahanglan, once ato na nang ihatag sa kalag, ang lawas, monindot, malipay, hastang atong community, mahimong malipayon. Wa na ning inilaray, wa na ning korupsyon, wa na ning gubat, wa na ning siging kalaway sa kinabuhi. Mahimo natang malinawon, malipayon, og balaanon nga kinabuhi dinhis kalibutan. Musumpay dayon didto sa langit. Sige, katapusang lingi. Ingna sugod karon at timano na nato atong kalag, ha. Nakalag na. Ayaw na nang imong kilay, ayaw na nang imong buhok, ayaw na nang imong naong. Kalag atong atimanon, ha. Sige, manindog na ta mga dunay kalag. Mga igsoon, atong himayaon ang Dios pinaagi sa atong pagdangop kaniya sa atong mga panginahanglan. Busa, malaumon kitang muingon, Dios sa mga buhi, pamatia kami. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang simbahan, mapadayunong muwali sa maayong balita sa kabanhawan, ug sa umaabot nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga dinhi sa atong matag adlaw nga pagpuyo, madala nato ang kahayag sa paglaom ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangitngit ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, kinasingkasing nga mubuhat sa ilang mga buluhaton, tungod kay sila mga anak man sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makadiskubre sa makaalim nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay ug kanila nga nagbangutan sa ilang pagkawala, nga ang pagkabanhaw ni Hesus, magdala kanilag paglaom ug kahupayan diha sa ilang kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, pamatia kami. Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, Dios sa tanang mga buhi, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi ug pinaagi niining Eucharistia, pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, og nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit tong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa Diyos alang Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dada kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundili usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kun higugmaon gid nato ang Ginoo labaw sa atong pamilya ug sundo nato siya sa atong pagpakigrelasyon sa atong pamilya ug sa atong isig katawo. So salamat sa nahigugmas Ginoo ug nahigugmas sab nato dinhi. Nagsigig palit sa atong mga slots. Apil na sad ang nagsigi og subscribe, view ug like sa atong YouTube channel. Ang atong slots nga SBF DAG as of yesterday niabot ng atong halin og 23,127 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Naapay 52,873 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. So magtinabangay tagpalit ani, bisan inyong mga anak tudloi nga makapalit, sakripisyo gamay aron makapalit. Naaron tay 2,000 Hail Mary nga devotion kaada na first Wednesday dinhi.
adto ni sila sa FLA office maghimo sa 2000 Hail Mary devotion. So kung ganahan mong mo-join gikan karon hangtod nis mga alas 4 alas 5 sa hapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.